Airport Police natahap nga adunay sindikato sa Taiwan nga nagpalusot og mga armas gikan sa Sugbo. Kapulisan bansay-bansayon og usab pagtubag sa mga alarma batok sa mga armado nga tawo human namatyan og nasamdan sa engkwentro sa Katmon. Pag-refill og LPG sa basiyo nga butane canister, illegal ug mag-atubang og kiha ang mga responsable. Suspect sa pagpanuli sa e-bingo club sa Mandaue City nadakpan dito sa Zamboanga. Maayong hapon, Sugbo, Kabisayan. Usa ka taga Taiwan nadakpan sa airport tungod sa pagdala og mga armas ug bala. Ang mga armas giputos sa usa ka lead blanket samtang ang mga magazine gisulod sa medyas. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Mga armas ug mga bala ang nasigpatan sa X-ray machine sa Mactan International Airport alas 4:10 kagahapon sa hapon. Ang nadakpan sa airport police mao si Chao Ching Hong, 35 anyos ug usa ka Taiwanese. Nakuha gikan kang Hong mao ang 100 rounds nga bala sa 9 mm, duha ka magazine sa KG9, usa ka magazine sa 9 mm, apil na nini ang armas nga KG9 ug 9 mm Beretta. Ang mga armas giputos og usa ka lead blanket samtang ang mga magazine gisulod sa medyas. Ang Chief Intelligence Investigator sa Mactan Airport nga si Police Inspector Marvin Bolik nagkadayon nga aduna sila gikatingahan nga butang sulod sa bag ni Hong. Ilang gipasimot sa usa ka K9 dog ang bag ug milingkod ang iro atubangan sa bag, timailhan nga adunay sulod ang bag nga kontrabando. Actually, kini siya, natabo gani, mandatory man gud ang atong security screening. Isip pasahero ka sa airport, tanan mo agi sa security procedure diri sa ato sa OTS sa kanang mga x-ray nato. So pag abot sa x-ray, na kita ni siya nga kuan nga mao ni iyang dala. Ang supervisor sa Office for Transportation Security nga si Jimar Nietes na mahayag nga dili lang kini mao'y unang higayon nga adunay Taiwanese nga ilang nadakpan nga nagdala og armas. Actually, sa mua po diri sa Mactan, ako naman ang nasulti po sa kuan nga kami magpabilin gyud mi nga focus sa among trabaho. Kay nakaibaw mi nga ang kinabuhi sa mga sumasakay sa eroplano naa sa among mga kamot. Si Hong gibalog sa detention cell sa Lapu-Lapu Police apan naglisod sa pagtubag sa mga pangutana. Gun, gun. Armalay, is that yours? Yes. Ha? Yes. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Ang flower farm sa Barangay Sirao nga kaniadtong nahimong atraksyon sa mga lokal ug langyawng turista karon di na maayong tan-awon. Human kini pasipad-i sa mga taong mibisita didto. Ang kahimtang sa maong farm, atong tan-awon sa report ni Leslie Caminade Vistil. Di na maitsura kini mga silosa nga nahimo karong usa sa mga atraksyon dinhi sa Barangay Sirao sa Bukirang Bahin sa Dakbayan sa Sugbo. Nangalata na ang mga tanom og nahapay na kini human kini tumbi sa mga turista, kansang tuyo, mora ang pagkuha sa mga hulagway. Giangkon sa nagdumala sa flower farm nga si Manong Severino Uple nga nakalitan sila sa kalit nga pagdagsa sa mga tao silang dapit. Sukad niya tong tuig 1986 sila nagtanom og silosa, apan karon lang kini nakaagni og mga tao. Abot nila din ha, nya magdag mga bata eh. Napanumban oy. Nya labi na mo daghan ang tao. Di naman ta kapugong kay. Pati naman daghanan nila din ha, maglayat-layat ang mga bata. Na damage. Na-damage gyud siya, dako siya damage gyud siya. Dako oy, kay ano mo gina na mo kuha eh. Kay parang manindot tan-awon rin sa ari nga mga tourist guide. Tungod sa mga panghitabo, nakadesisyon sila sa pagtanom og laing hugna sa mga selosya apan sa lahi nga lote. Kuralo na nila kini aron dili na madamage ang mga buwak sama sa nahitabo karon. Kining manag-uyab nga gikan pa sa Lapu-Lapu nga tuyong misuroy sa dapit, miingon nga way gihatag kanilang pahimangno sa ilang pagbisita didto. Mga guidelines before mo mag-take og pictures? Wala man. Diretso lang. Kaya, mura, naroon ta entrance. Mura. Tungod sa nahitabo sa mga buwak, miani kini og pagsaway ngadto sa katawhan sa social networking sites sama sa Facebook. Ang labaw sa City Agriculture nga si Joey Baclayon, misugyot nga dunay guidelines nga angayang ipatuman ang mga nanag-iya og flower farm aron dili na kini masubli. We need to set up or to put up guidelines or policy somehow in order para sa dili po maprotektahan po natong atong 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 mga tanom mismo unya, of course the aesthetics po somehow, no, dili siya ma kuanan gud ba na siguro tayo makuanan nga like areas nga pwede lang anhalan ta siguro na to ma picturean or dili lang gyud sa tanan gud ba. Viewing na siguro, for example. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Ang dakbayan sa Sugbo nangandam sa pag-abag sa mga mag-uuma sa higayon nga maapektuhan sila sa huwaw. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vestil. 99% ng andam ang City Agriculture sa kadaot sa pananom ug kahayupan sa mga mag-uuma tungod sa El Nino. Mato ni Cebu City Agriculture Head Joey Baclayon, magkigtagbo sila sa mga sakop sa Cebu Farmers Association tudluan sa angay nga buhaton kung maigo sa huwaw. Mag-uuma, it comes to that, ready na po sila to really adapt na sige sige na taog conduct og training, and then we distributing inputs in preparation any times nga dili gid siya ma og nagin mo taas-taas yung init na na sila yung alternativa na sila yung mga inputs na or na yung mga nga seeds ready nga fertilizers para nga in kaso og na mo taas mga ni na na sila natay mahatag nila nga alternative na natay mahatag nila nga hinabang ba, serbisyo ba. Mato ni Baclayon, angayan nga pahimuslan ang pagpundo sa tubig gikan sa nabilin nga mga adlaw nga aduna pay uwan. Aduna na sila gipang apod-apod sa kada barangay nga igong punduhan sa tubig nga mamahimong sudanan og di mominos sa 110 cubic meter nga tubig. Para ngayon kaso gyud og motaas-taas, we can find or we can assure na ang atong mag-uuma na pag magamit nga tubig. Napasay ma-store nga tubig. Apan ang mag-uuma nga si Severino Ople nabalaka sa epekto sa El Nino bisan og aduna sila igong pundo sa tubig. Wala pa sa kasiguro, agad-agad lantas panahon og mag napay ikabubo, hindi na madabin na sad. So problema na po ni. Oo, okay. Sa higayon nga maapektuhan ang mga mag-uuma sunod tuig, posible usab nga mumahal ang presyo sa ilang mga abot. Gipaniguro hinuon ni Baclayon nga aduna gyud alternative nga panginabuhian ang mga mag-uuma kung ugaling grabe ang epekto sa El Nino. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Department of Energy dili makaregulate sa pagpa-refill sa butane gas sa mga butane canisters tungod sa kakuwang sa balaod ug mga lagda alang niini. Apan mahimong pasakaan og kaso ang naggamit og LPG sa pag-refill niini. Kini ang giaksyonan ni Ryan Sorote. Certificate, SCC nga tawag nato, no? Standard Compliance Certificate. Matod sa Department of Energy nga peligro ang paggamit sa butane canister nga girefilan og liquefied petroleum gas. Matod sa DOE nga wa sila gipangtagaan og standard compliance certificate nga mga refilling stations sa mga butane canister kay wa kini masakop sa gimando kanila nga i-regulate. Pagkakaron, wa pay balaod nga nag-regulate sa butane products nga pulos imported gikan sa Korea ug China. Disposable ang mga nipis nga imported butane canister ug kausa ra kini angay gamiton ug di angay i-refill og LPG. Mas taas og pressure ang LPG kung itandi sa butane gas nga mahimo ra nga ibutang sa canister or lata. Ang LPG manginahanglan og lig-on nga container sama sa gipanggamit sa balay nga tangke. Kanang wala pa standard ang panana kanang butane nga canister, wala standard ana kay kasagaran man gud ana, wala standard ang Bureau of Product Standard na sa DTI. Di pang inadlaw-adlaw nga gamit ang butane og pang backup lang kini kun hurot ng LPG og kun way kuryente alang sa electric stove. Apan karon, gigamit na ang butane sa pagluto matag adlaw. Kung mo gamit gani og butane burner, hangyo sa DOE nga mopalit og bag-ong butane canister og di ang refillan og LPG. Gawas niini, mas mahal ang LPG nga giminudo sa refilled nga butane canisters kung itandi sa pagpalit sa LPG sulod sa standard nga tangke niini nga mas safe gamiton. Pagkakaron, walay balaod nga nag-regulate sa paggamit sa butane gas og pag-refill sa mga basiyo niini. Diha, illegal na siya, no? Bawal na siya kay for safety reason. Oh, dili, unsafe man na siya. So unless nga ang DTI maka come up og kanang standard sa container. Ang legal officer sa DOE sa rehiyon nagkanayon nga ilang mapasakan og kasong kriminal o administratiba si Amor Pelenya. Siya ang distributor sa refilled butane canisters sa kinasangan dakbayan sa Sugbo kansang matrabahador nga paso sa pag-ulbo sa kayo. Matod sa DOE, makiha si Plenya kung LPG ang gigamit sa pag-refill niini sa mga butane canisters. Namong gi-verify tanan ang facts kay amo nakit-an tanan is through the media raman. So nanatay first hand na, hopefully makuha na to ang report. Karon nagkuha pa man sila, ongoing natay staff ron niadto. So hopefully makuha to, maunsay recommendation na to, ma-forward to base sa iyang mga accounts. pwede gyud nato sa ma-file-an og criminal action. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Fiscal Marian Castro mipasaka og mga sumbong sa iyang sister-in-law at tubangan sa Visayas Ombudsman. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Three counts of administrative complaint ang gipasaka ni Fiscal Miriam Castro batok kang 3rd District Provincial Board Member Gigi Sanchez sa Ombudsman kagahapon sa hapon. Kini ang mga sumbong: grave abuse of authority, unauthorized use of government vehicle, lakip na ang conduct prejudicial to public interest. Nagtinguha si Castro nga masuspenso si Sanchez o ipa-disqualify sa pagpapili karong umaabot nga eleksyon. I have filed three counts of administrative complaints against the mighty and powerful 3rd District Cebu Provincial Board Member, Griselda G.G. Sanchez Sabaliero. My sister-in-law lang naman. Naglibog usab si Castro kung nganong wala man gyud siya makauyuni ni Sanchez, sanglit iya man gimahalog gihigugma ang iyang igsoon nga si Greco Sanchez o ginganlan siya og usa ka gold digger. Si Castro mipasumbingay usab ngadto kang Sanchez. I have been loving and I have been caring and faithful wife to him. Wa ko nanguyab, lalaki, matomboy man, unlike tong iba, or mabayot man, di ba? I mean, I'm clean. So di ko ka kahuna-huna nganong kinahanglan makialam siya sa akoang married life. Midako ang ilang panagbangi sa duha dihang nawala ang sakyanan ni Greco Sanchez nga igsoon ni Board Member Sanchez sulod sa compound sa Kapitolyo. Adunay mga pasangil nga si Castro ang nagkuha dinhi, apan si Castro mireport usab nga nakarnap ang maong gihapon nga sakyanan nga iya usab nga giangkon. Ang magtiayon nga Miriam ug Greco bag-o lang naminyo, apan gikatahong nagbuwag human sa 3 ka semana. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Gidudahan nga adunay usa ka sindikato nga nagpalusot og mga armas gikan sa Sugbo ngadto sa Taiwan. Duha ka Taiwanese nationals ang nasikop karong tuiga nga pulos misuway og palusot og armas. Kini ang giaksyonan ni Ryan Sorote. Nakig-alay ng aviation security sa Mactan Cebu International Airport sa ilang counterpart sa Taiwan sa ilang investigasyon sa suway nga pagpalusot ni Chao Ching Hong og mga armas. Nakadawat usab og tawag si MCIA Aviation Security Chief Senior Superintendent Joselito Solido gikan ni Taiwanese Attaché Jerry Wong kabahin sa kaso sa dinakpan. Nagduda ang kapulisan nga posible nga sakop sa sindikato si Chao Ching Heng nga namalit og mga armas dinhi sa Sugbo aron dad-on sa Taiwan. Mitumaw ang maong pagduda tungod kay dunay laing Taiwanese national ang nadakpan sa iyong karong tuig nga suway usab mipalusot og mga armas. Syndicate on guns and probably Allegedly. The guns are coming from Cebu. Yeah, it looked like that. Looked like way like that because puro sa Cebu gikan man tong nadakop na to. And they're But that's an alleged and subject for further investigation. Ang unang nadakpan giila nga si Chao Yuan He nga managsamog apelyido sa nadakpan nga si Chao Ching Heng. Gikumpirmar sa dinakpan nga si Chao Ching Heng nga nakaila siya ni Chao Yuan He. Ang duha ka Taiwanese nationals mibisita sulod lang sa pipila ka adlaw ug dali ra usab mamiya. Nakig-alay ng aviation police sa Police Regional Office 7 aron pagsubay kung diin gikan ang mga armas. Wa marehistro ang mga armas sa Firearms Explosive Division sa Camp Crame. And it was found out that this firearm serial numbers is non-existing. So dili ta kabalo kung sino ang owner ani. Kay murag tawag dito ka ng homemade man tong KG9, pero ang Beretta, ang Beretta murag original pa siya, pero sa for further investigation pa itong ano or for further check pa itong mga firearms anyway. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Consul General sa China mibisita sa hefe sa kapulisan sa rehiyon. Nagpasalamat kini sa kapulisan sa daling pagsulbad sa kaso sa naitabong pagpamusil sa mga trabahador sa consular office sa Sugbo. Nagpadayon ang ilang coordination sa Chinese authorities sa naitabo nga pagpamusil sulod sa Lighthouse Restaurant. Patay ang duha ka opisyal nga consular sa consular office ug samaran ang Chinese consul. He's the Consul General in Manila. Temporarily, the ambassador assigned him here to settle things. But anytime, babawiin naman siya ng ambassador. Wala pa'y namatikdan nga pagsaka sa presyo sa mga produkto nga halinon panahon sa Pasko. Wala usay namatikdan nga pagsaka sa mga presyo sa nagunang palaliton sukad ni atong buwan sa Setyembre. Kini giaksyon na ni Ryan Sorote. Yes, the same package, sir. Naobserbaran sa Department of Trade and Industry nga way movement ang presyo sa mga nagunang paliliton dinhi sa Sugbo sa nakalabay nga 3 ka buwan. Base sa monitoring sa DTI sukad niadtong Setyembre, wa sila'y nakit-ang pagsaka sa presyo sa mga sardinas, gatas, kape, pan, noodles ug mga sabon nga panglaba. Magpabilin ang kasamtang ang presyo sa mga paliliton hangtod nga mahuman ang tuig. Timailan usab kini nga maayo ang dagan sa patigayon sa Kabisayan ug way pagsaka sa presyo sa mga raw materials. Wala, wala. Wala may indication na naglisod, ano, naikal, naglisod, wala man. Because sa karon makita nato, prices are stable. If you go to the supermarkets, mga shelves are full. There is adequate supply. Hangyo sa DTI sa publiko nga mudangop sa ilang buhatan kung dunay mga tindahan ang nag-overprice sa ilang mga produkto. Dunay duha ka tawo ang DTI sa syudad nga gitahasan sa pagpaniid sa presyo og di nila maato ang kadaghan sa matindahan. Matag buwan usab ang price monitoring sa DTI sa kalungsuran. Gisugdan na usab sa DTI ang pagpaniid sa presyo sa mga pang Noche Buena sa ham, spaghetti ug macaroni. Gihuwat sa DTI ang bag-o nga suggested retail prices nga may basihan kung dunay paglihok sa presyo sa mga paliliton karong Christmas season. Gipanglantawan nga dunay mga bundle promos nga motuwaw alang sa niadtong gusto makabarato sa ilang pang Noche Buena. Mao paghihapon ang presyo, sir. So we will see later if naa na tay SRP so we can compare. If and then we will have another kung ano man na siya, intensive na to ato monitoring ana. If there are really kanang price increases as to Noche Buena products. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Task Force Butane gitukod sa dakbayan sa Sugbo uban sa Department of Energy, DTI o Bureau of Fire tungod sa nagkadaghan sa nang refill sa mga butane canisters sa Sugbo. Kini giaksyon na ni Leslie Caminada Vistil. Nagmeeting kaganiha ang tulo ka ahensya sa gobyerno uban sa kadagkuan sa City Hall. Una nilang tahas mao ang pagpahibalo sa kadelikado sa paggamit sa mga refilled nga canisters. Matod sa Regional Director sa Department of Energy, human sa ilang information drive, dakupo nila ang mga distributors ug refilling stations nga nagamit og LPG. Magtinabangay ta para masusi gyud kay tungod sa karon kadaghan naman tingali ang gagam na. So ang DOE together with the kanang atong membro sa task force, Bureau of Fire, PNP, tapos ang local government units nga kanang I think epektibo gud kayo nga ang kanang tabang sa LGU kay Ang mga nang refill og namaligya og refilled nga canisters makamulta og di mo minus 60 mil pesos matag canister nga gisudlan og LPG. Ang chairman sa City Disaster Risk Reduction Management nga si Consal Dave Tumulak miawhag nga mogamit lamang sa original nga butane canister nga adunay selyo sa manufacturer, dili sa mga refilled canisters nga wala kini selyo sa manufacturer, seal number ug pangalan sa distributor. Kinsa distributor? Kay para pod ang ato sang violation gyapon ni sa Consumers Act. Okay. Wa man siya diinggikan kasi ga distribute. Samtang kini naagi company. So, oh, mapakitaan na. Na-discuss siya. Oh, wala, wala. Kay klaro. Alang sa Action Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. Suspect sa pagpanuli sa e-bingo club sa Mandaue City nadakpan dito sa Zamboanga del Sur. Siya mausabang sa suspect sa pagpanuli sa Tagbilaran ug Dumaguete. Kini giaksyon na ni Ray Pasaporte. Nadakpan sa joint operation sa Regional Intelligence Division RID-7 ug PRO-9 ang most wanted nga si Richard Daguman alias Tangkag. Si Daguman nadakpan niadtong Oktubre 31 sa iyang gipuy-an sa Sitio Purok 7, Barangay Libunon sa lungsod sa Tambulig, Zamboanga del Sur. Adunay tulo ka warrant of arrest nga gihuptan ang kapulisan sa pagsikop kang Daguman sa mga kasong robbery sa Orochina, sa Tagbilaran, Dumaguete ug sa Ibingo sa Mandaue City. Against this group, ito ay kasama sa grupo nila Alferes Monopolio. And itong grupo na to, Actually, nakuha natin tatlo na. Nadakpan na usab ang mga kauban ni Daguman nga sila si Mario Rimetre ug Ruel Remedios. Sila giila nga sakop sa Alferes Robbery Group nga gipanguluhan ni Michael Florida. Si Daguman himangkak nga adunay kalambigitan sa pagpanulis ug nagtuo nga gibaligya lang ang iyang pangan. Matud niya, nagdrive lang siya og tricycle ug nag-atiman sab sa ilang basakan didto sa Zamboanga. Wa di ko kabalo na sir ug asa na ako nagaganong na ako ana warang. In our records, big time robbery of conducted in Quezon City, in Tagbilaran, in Bacolod, and also Manila, mga bangko, pharmacy, and sa Bacolod ang nahit nila yung electric cooperative. Yun. That was in sometime in 2012. Ang hepe sa RID Senior Superintendent Rex Derilo nagkanayon nga makig-alayon sila sa kapulisan sa kauluhan aron makakuha pa sila og dugang impormasyon sa mga kauban ni Daguman. Naa pa sila gipangita nga 5 ngadto sa 6 ka mga kauban niini. Will conferring with the National Capital Region, the NCRPO, Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Gihaya na karon sa Cosmopolitan Lahug ang patay nga lawas ni kanhi Senador Ernesto Boy Herrera. Di na dad-on sa Bohol si Herrera, kinsa sugod nga kongresista sa 5th District sa lalawigan sugod niadtong 1998 hangtod 2001. 13 ka adlaw ang haya sa kanhi senador aron matapok ang iyang mga kabanay. Nasabutan nga karong Martes sunod semana ang adlaw sa lubong ni Herrera. Ang Requiem Mass ipahigayon sa alas 9 sa buntag sa St. Therese Parish sa Barangay Lahug. Isunod ang lubong sa Sempark sa Barangay Banilad. Nitaliwan si Herrera sa edad nga 73 anyos tungod sa cardiac arrest sa miaging semana sa usa ka pribadong ospital sa Manila. Gihangyo ang tanan sa paglitok og panalangin sa iyang kapahulayan. Kapulisan sa rehiyon ipaubos sa refresher course alang sa pagbansay-bansay kanila ug balik sa pagtubag sa alarma batok sa mga armado nga tawo. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. We can direct our ano, not only to be alert but to conduct refresher courses, eh. Dunay nakitang kasaypanan ang hepe sa kapulisan sa Region 7 sa gihimo sa mga pulis sa Katmon nga nakaengkwentro sa gidudahang mga tulisan. Matud ni Chief Superintendent Tom Banyas, sa inisyal nga report nga iyang nadawat, iyang napanglantawan nga may sipyat ang mga pulis nga niresponde. Apan huwaton una ni Banyas ang report sa hepe sa Katmon, Senior Inspector Roberto Hugo. I talk to the my provincial directors. Na pag may mga ganitong mga report, alarma, they should be on their toes. Huwag pakaang-kaang, considering na yung pinunta nila lugar, medyo madilim, hindi nila alam yung surroundings. Basta na lang pumunta doon, siguro hindi tactical ba? Actually, naunahan pa raw sila, eh. Matud ni Banyas, kinahanglan nga kanunay mabinantayon ang mga pulis nga moresponde sa alarma og dili mo kumpiyansa bisan og gamay. Ang importante talaga doon, alert ka. Plano ni Banyas nga ipaubos sa refresher course ang tanang pulis aron mabansay-bansay ang ilang pagresponde sa mga alarma batok sa mga armadong tao. Niadtong Merkules sa gabi na pusilan patay si PO2 Junilio Herbina ug naangol sab ang duha ka pulis nga sila si PO2 Aaron Areso ug si PO2 Rex Min Chavez. Sila unang gipamusil sa gidudahang tulisan nga gipanguluhan ni Andro Ocasla, kinsa nadakpan uban kang Tomas Bracero. Napatay sa pinusilay ang ilang kauban nga sila si King Siroy Purgatorio Lucifer ug Lito Gumanon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Formal nga gitugyan ang mga balay sa resettlement area sa mga biktima sa bagyong Yolanda sa lungsod sa Daan Bantayan. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Human sa 2 ka tuig nga pagpinaabot nga makaangkon og hamugaway nga Pinoy-anan, nadawat na kaganiha sa 204 ka pamilya nga naapektuhan sa bagyong Yolanda ang ilang bag-ong kapuy-an sa lungsod sa Daan Bantayan. Unang gi-turn over kining 78 ka mga balay sa Barangay Aguho nga gidonate sa French government ngadto kanila. Usa ka duplex type nga Pinoy-anan ang gi-turn over sa French ambassador sa mga naapektuhan sa bagyo. Tawgon kini nga Habitat French Daan Bantayan Village nga maoy labing unang disaster resilient village nga mga puy-anan sa Sugbo. We help you in the past, we'll help you now, and we'll be on your side in the future. Pagkahapon, ang Red Cross Village na sa mo'y gi-turn over sa chairman niini nga si Richard Gordon. Sa maong proyekto, 126 ka mga pamilya ang nakabenepisyo sa mga balay nga gitukod sa Barangay Paypay sa maong lungsod. Matud ni Gordon, gawas sa mga balay, duna say livelihood projects ang mga naapektuhan sa bagyo. It's not going to come to them. You have to buy land or you have to expropriate land. Then you have to move the people to sa tabi ng sa mga danger zones because isang tama na naman ng disaster yan. Marami na mamamatay dyan. So kailangan matulungan natin sila. Si Delilah nga may 7 ka anak, nalipay og dako sa balay nga gihatag kaniya sa Red Cross. Murag, sayo pinaskuhan karong December. Sa inyong pagpuyo diri, unsa man, di na mo maglisod, hamugaway na? Ah, medyo man, pero kung maningwa lang usa ka tawo, magwaway gid sa hangtod makalampos ako mga anak sa school. Ang lote nga gitukuran sa mga balay iya sa Kapitolyo nga gihatag ngadto sa mga naapektuhan sa bagyong Yolanda. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. DTI adunay mga pahimangno sa paggamit ug pagpamalit sa mga Christmas lights karong Pasko. Kini giaksyonan ni Ryan Sarote. Nagtuo ka ka nga mapalito sila og kanang mga substandard. Di na luwas nga gamiton ng mga Christmas lights nga tulo na katuig, bisan og maayo kini nga pagkahipos. Lakip niini ang mga Christmas lights nga wa mahalin netong 2012. Pahimangno sa DTI nga kinahanglan dunay import commodity clearance sticker sa tuig 2012 ug 2014 ang mapaliton nga mga bag-ong mga series. So below 2013, take for example, June of 2012, dili na to siya allowed nga i-display ang Christmas lights with those year manufactured or issued by the Bureau of Product Standard. Ang mga namaligya nga makalapas ini ang multahan og di mo minus 25,000 pesos og pang-embarguhon ng ilang produkto. Tulo ra ka tuig ang lifespan sa series nga magsugod na og kapunder og mga daot na ang mga wires. Luwas ang mga series nga mapalit sa mga malls human masusi kini sa DTI og istrikto usab ang management sa kalidad sa ilang mga baligya. Kinahanglan usab nga nagsamang ang perahe sa mga gipuli nga napunder nga bumbilya. 3 hangtod 6 ka oras mahimong pasigaw ang mga series aron di kini mo overheat. Di usab ang isikit sa mga plastic or papel nga mga Christmas decoration ang mabumbilya sa series nga mo'y kasagaran hinungdan sa sunog. Kutob sa 3 ra usab ka mga series ang mahimong supay-sumpayon. Ang amo lang is bisan kung sa ka durable ang goods, kung abusahan nimo, ang tendency is mo give up din siya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Happy Friday, everyone! Poverty is not a hindrance to achieve success in life. Mao kini ang pipila sa mga gipaambit ni Janice Lubina atol sa iyang emotional speech sa 55th Miss International 2015 competition nga gipahigayon sa Tokyo, Japan kagahapon. Wa man tuod nalangkat ang corona sa kadaugan, apan ang Binibining Pilipinas International 2015 Janice Lubina nagbilin og usa ka powerful final speech sa audience sa Tokyo, Japan atol sa pagpahigayon sa Miss International 2015 sa maong nasod. Life then was full of challenges and hardships, but I never stopped dreaming and working hard to achieve my goals in life. I want to be an inspiration to young people that nothing is impossible. If you follow your dreams and have strong faith in God, if I become Miss International, I would like to share my story to the world that poverty is not a hindrance to achieve success in life. Once again, watashi no namae wa Janice Lubina desu, hatachi desu. Yoroshiku onegaishimasu. Philippine kara marimashita. Arigatou gozaimasu. Gihuman ni Janicel ang iyang pagpanimpad sa Miss International pinaagi sa paglandig sa top 10 ining tinuig nga prestiyosong kompetisyon nga pagasalmutan sa labing maanyag nga mga kandidata lukop nasod. Nakuha sab sa pambato sa Pilipinas ang usa sa mga special awards, ang Miss Best Dresser Award. Samtang ang pambato sa Venezuela nga si Edimar Martinez mao'y gikoronahang Miss International karong tuiga. Gipaambit sa mga kadagkuan sa Binibining Pilipinas ang ilang paghatag ug dakong pasidungog ngadto ni Janicel sa pagwagayway sa bandera sa Pilipinas atol sa prestiyosong kompetisyon. Ug mao kadto langkob sa atong Aksyon Showbiz karong adlaw. Ug alang sa walay karapusang mga showbiz chismis, ubani ko ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag, Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radyo 5 101.9 News FM Cebu. Alang sa mga nag-unang lights, camera, action showbiz, kini si JP Laucot Sera ug ang atong word of the day nagkanayon. The family that eats together needs a longer dining table. Agay! So, day, kadako na yung pamilya, JP. Ha? Tibok barangay. But it's true kay mo kuan ba, Glenn, especially when magminyo na. Di kita Taas mga na gyud na Pilipino, lamisa. di ba? Gustong sige ta mag-ipon yung kaon ba? But talking about families, Attorney Georgia, no? Yes. In behalf of TV5 Cebu, we'd like to extend our condolences, no, sa pagpanaw sa imuhang uncle, si Ernesto Boy Herrera. They say you shouldn't say thank you, Glenn, but pasalamat in behalf of my family sa inyong pagmalasakit. He lived a good and a productive life. Champion of labor rights. I would rather say he was a noble and honorable man. Siyempre, proud man ko ang. On that note, maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ug konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid! Kay di lang kutob sa balita, aksyon! Aksyon!